Kung pamation gid mo. Ha? Tinudon ko pag parang ang oh. Oh. Sa din eh, kini ulak. Oh, sis mo na. Sis na. Sean. Ay, tawag ka pod. Eh, gato, nagkararo. Kadto, pawa na boy. Check. Landa Ako po kag hapit sa. hindi. Nanokyo. Uy, pare mo. Sa pamatay si mong aping. Hapdos gid. Promise. Dili lalim. Panglibre, uy, pagka nang panglibre na mo, nakakuha tuod ka pero huwag ka ng libre. Mga nagpanos nga pan. So, katong katong na nag-request og gusto ni Pili Dantoy. PM mo ni Dantoy, kami pananghet. Nangit ako, di ba sa sugot? Bigay. Padulong para diretso na hani ang settings tanan. Kamuli kay gud ka. Dili sila may una, karon mahap sila, yung hani na mitran, wala natin adto-adto ay hato. Ikaw gyara makapaway ka kadyot. Mo man na imo ah. Bali mo si dati. Ang ato ang dili na Ah, ikaw Ginoo pasunod sequence. Sige na, sige na. Sila magiuna mo gawas sa Oo, sa nga naman to ay tuod ko. Utok na ko sa dok. Ikaw ray director nga wala pa mapublish. Ha? Ikaw ray director nga wala pa mapublish. Kisa may mo publish. Sana si Dantoy ang ipuli mo kay Direk Bobet kasi umalis na siya. Siya ang director na si Dantoy po. Para mananatili na kami dyan sa Manila. So dyan na kami magre-review at saka dyan na rin kami mag-take ng board exam. I love you, Direk Loren. Yan lang ang wish ko sa ngayong Pasko na to. Sana ibigay mo, Direk. Isa nga si Duren. Loren? Loren. Loren. Matay na kami injo ka. Ingnon ka. Loren. Masawan eh. Wa ka ila. Direk Loren! Eh. Loren. Sana all! Sa din eh, kini ulak. Oh, sis mo na. Sis na. Andam ra. Ani ani dali mo tubo. Ani ba? Ya, muna kuya tinuod og Sige na bahoy. Ay. Asa mo to? Ay, wala kang si Hylos. Sa sisa ha eh. I love unicorn. Ikaw anak boss. Ano eh? Ikaw. Ako, gipa ako giro ko pong gipa ako balos. Munang na yun ani ko. Grabe sa mga gunang nasa kong utok. Paak na ko balik yung mo na yun ani ko kay nairabis na kong utok. Sean. Ay, tawag ka pod. Eh, gato, nagkararo. Kadto, pawa na boy. Check. Ato ka. Tay hero ka rin. Kayo nung asura na eh. Ikaw ra ikaw ikaw ra man ang damang Para tape ko rin Derek Loren. para Drake Laurent. Loren. Laurent, Laurent. Laurent? Laurent na nausog ng pangalan ni Derek Laurent. Laurent na. Sa pag-pronounce, murag ma murag mas lang ko gamay ba. Lagi. Bisaya gud ka. Ka. Practice para Manila sa. Ah, ba. Kana sige tag Tagalog na, murag matag makuan ba. Ano mato? Oy, Derek Laurent, kumusta? Yes, kadantay ano ka ba dyan doon? Ano ka dyan? Ko, narabisan manggod ko. Nadinom ako, nadinom. Sige kaya. Narabisan mo si Manang na inanik ko kay narabisan man Akong gibalo sa Hilom gyud no, kadili na imong linya. Murag ka gami. Gani ako rang gikaon sa may kinakanin mo. Ato yan, natulog ka. Natulog pa karon. Wa dali ah. Ah, Ako, landa po kag hapit sa. Hindi. Ah, Isa na. Oh my God. What can I do? What can I do? sige ah. Bali mo pagdali mo. Mukatawa si David! Ah, malagi lang. Ah, ako na sala. Pagdali ba, pagdali ba? Happy kay ko pagkatawa. Narabisan. Mo, wala, wala yung makasugnod. Ako gyud. Ako'y mas isog, ako'y mas ibog, ah, mas isog katong ako'y mas isog katong bata ko gipa akong iro, ana akong ti ako pa Ako ako may mas iso kay katong bata ko gipa akong iro haning tiil na. Gipa ako ako nag Gipa ako. Gipa ah Gipa ako. gipa kag iro dili kay pa akong iro ana akong tiil di ang ako apod di ang ako apo Di ako apong gibalusag pa akong katong iro sa iyang ulo. Di mo nang nainamin ko. Kay na mo gukoy rabi. Okay. Sige. Dali. Nakatraining. Ah, Ako mo'y mas iso kay katong bata ko sa ulo kay si David yung Ay, mukatawa. malagi lang ka mo. Oh. ayaw mo sige na pagdali mo. Nakatilog na kung sa IBM the syndrome. Ay mo sig ko ano ga. Ayaw ba kay kadali ta, matay kuno na. Hmm. Ako mo'y mas isog pisti mo. Nan, Isog lang ako, yung makatawa. Sige, sige, play. Atong bata ko sa una gipaka kong Ako tiil yun, og kaya iro. ako iso. Then, akong kron narabisan manggod ko. Nadokyo. Uy, mga pare mo. Sorry, ya bale ako kapilo. Wala ko kapilo. Buang na siya. Hindi wala. Bastos. Bastos na siya. Nga na siya. Mudulog ra ba na kanunay nimo? Eh. Palantawon ka na ako. Kumutindog ka. Hindi ko man pa akong iso squad. Kamay pa. Paako nung sa bante ng ulo. Oh. Animal cruelty. Dili man na animal cruelty kay wala man nato na pasakit eh. Paakon man ako tinuot. Hanim uno ng paakon. Sige. Ano na, kita ang gud. Kuha ng kwintas. Ayaw. Oh, krot. Kwaon. Kuha ng kwintas ga. Ay, mahal. Kuha, buang makita na na, buang na. Eh, masayaan kasi kita. Sige na, oy. Kuha na, kuha na, moy. Ato na, asit ko magka. Ay na. Pag Ginagawa ganit ito. imo ang mga butang square ug ganahan ka. Makaya naman to gabunay. Ato gapupog man eh. Sige, parang ra. Dante ra man po imo dalag mga butang nay. Karon ka ba? Ganira kay gisugo og tubig karon pahingkuan. Unsa ba day inyo adi hadog? Asa ba day kalakaw gikan? Kanaw sa kabalingan na inyong direktor oh. Gihatda na ganig tubig. Mo Dugay kaayo, usa ka oras man hinulat. Ug nadunlan pa mi ani ganira mi namatay. Kol kay kininuan. Umuhot ng dugan na mo ba? Kami dagon tubig ng baril. Ito pa imnon kanako, may baboy kay. La, personal. Personal. Na. Bong, personal. Personal, mamersonal. Itsi. Bong, personal vlog. Kami kaysa. Dar, dar na nyo, tigkaralos na magtubig na mo. Na football kay saan naman. Wala may magpatulong. Dahil naman ako siyang paningin. Mas bayot ang direktor Mas namin. bayot ang direktor. Sige, natulog ka. Eh, laro ng kuan. Barog nimo. Ah, hilom sa Hawa Abante. abante. Baban. Dong, dong. Ah, Ito. ayo hani ka dito pa kuan. Kuwasan ng galon bong. Ikaw ba? Murag yung lady square do nga. Ha, limang ko. Hoy, iabot lagi ni ana. Babae ni mo. Iabot na. Kamuha na. Ani mo dapit oh. Hindi, gawin ko. Kasi si ante yung gikuan. Buang hana mo dapit ba? Ginawa na dito bong oh. Maluya kay bungkong. Kaya ka, kita na wala klaro. Kamo gilita to na. Kamuang kayaw. Muang ka na ganit. Lagi karon. Hoy, kay tubig ni mo bobong. Bane si Bubong sa tanang ko ang tubig. Gawa sa man kahani bobong. Tindog na po siya. Nuwik. Bong, ikatawan na po ka bong oh. Wa ko yung katawa bong. Tagpaon nimo ha. Sabi ko siya kay mama. Kay tiglagan. Ay tago sa mga anak na makita. Ayaw. Sagpaon na bud ko guys. I'm sad. Pwede ka na rin dugan squad? Ayaw, mga kasing-kasing ka, di ninyo naka pitik nimo kasing-kasing. May nang kay okay raman. Okay rag ma-deform. Asa ka mamatay ko, ma-deform ng nawong. Ganahan gini si Dante masakitan ko guys ha. Mo pasal palong na nako. Oh, karo sa pal Ay, ikaw may bahala mo ay. Dili ko na ako Sa ate lain kina magbalik-balik ta. Kaysa anang Ikaw may bahala lagi. ah makasal. ah Teka mo katawa ko. Ikaw Lataw na na uni. Ikaw. Lataw na. ay lagi katawa. Kailangan ka na mo insert ng katawa aning Lataw na kuan. na Dito uni. ka makatawa. Ay, sos ko Ginoo ka. Katawa na nga. Gapiyong. Pause. Ay samoy. Ay katawa. Okay ra to squad? Ya, Ay kani gikan pasulod ka. Wala sa iyo mga sakit kayo ya. Paginom da. Ay kay harap din na ganan. Kay mura bitaw buang hani ka gikan dalagan palagan na ka. Wala sa iyo mo lagi. Ah, Lagi. ah, Drama mo to. Lagi. Kita ko nga pus nga ping hindi ko suga ka titik ka. ano? Katong gikan kag bakod ba gana. Sige. Gikan kayong bakod na kuratan, sige. Kaysa mausog ta, ma script. Kaysa magausog ra pud ta. Dok, say pamate. Kasi mas may ako nakasagpa. May tag ako yung sagpa. Palad. Say pamate si mong aping. Hapdos gid. Promise. Dili lalim. Sakit kay dai. Reklamo ko? Mas okay pa to. Gusto ko sige ko ang kadugo. Ako na pa ako sulay na. Sige na. Ah, galantora. Ah, sige. Sige, ampak ka ni. Hawa mo na. Mana ko tingko. Hawa daw mo han. Ang baboy og kabayo pahawa. Pagtunom na ako sa Miss Ganda, yung kabayo. O di kabaw. Kangaro. Ang tubig bong. Ipalaso na to niya na. Tubig daw ah. Trip out kami ng okay, okay. na ako makay ako ah, bunyagan. Nan, kita ka na. Nakita ka ato. Isog Isog man gud kaayo ko. Ako, ako isog man po ko, lantawa mo hanap kang up ka ni. Pamatay mo, hilabot po. Sige. Ah, sige. Hawa sa tago sa mong duha. Tago sa Saktong plano ne. Di ra gyud ka kadawat. Hadlok mo Mutindo sa ka ba? kitan. Mutindo. Dok, sampalongo naman pug ka. Sampalongo na pug ka. Resign kogma. Maternity leave. Maternity leave kogma. Ayaw. Di okay ra na oy. Kaysa ka na makasing-kasing ga. Kapakon mo daspan. Subagar ako, mabagal este. Ano ni mo ng ulo bo? Ana. Dapat sa kanang one flip yun dok. eh, Mausog taog. Ay, kuan ra iya kanang hunat ra kana pero wala gihigo ba. Eh, muli kay man po ka. Muli kay Dili man sakit. Aron di mo kumakita kay si Moy Moy hadto kay layo. Hari ra siya. Di ka mo gusto mo dapat kay Ay, buutan ka. sakto ni Siya Dantoy. kapabutan-butan mo tong halukan puguhana ka ng ulo. Dagang na ako gihalukan. Ikaw pa sa kung sa maabutan to. Sige sige sige. Kani sa hapak usa inflict sa taog pain usa kanang sakit yon. Pain. Bro, still. Araw araw makabalo ka mabuhi ta ka. Sige na sige. Sa pane. Saan? Banteng makabalos ko nimo live. Absent mo, absent mo. Una na ugma na ako na po yung makabalos. Ha? Una na po mag-concept ako na po. yung Kanang makabalos. itlogon dayon, Ritso. Sige. Itlogon. Kana. Oh, to. Okay ra na, murag transition ra god. Transition ra god kay ikaw da bed. Maanad alang transition madugay. Higda. Dili ta makakuan og Sige. step by step. Higda. Pabalik ka to, higda. Sige. Sige. Pwede. Pwede. O ya ra dapat pa-ending na. Ilisan. Pa-ending pa-ending na. Naunga, naunga man na. Ay, di. Ano? Wala. Ayaw na. Pwede, pwede, pwede. Ayaw, dili, Wala pala dili. sa dapat sa ending na, wala na siya. Sige, sige. Yaga yaga dito. Sige. Ngano mo ka? Sige, sige. Ah, sige na. Sakit murag. Gahapon ng musical lagi. Ngumiti kahit na napipilitan. Kahit litsono na ka. Ugma kay bunyagan naman di ay ka. Unyaga na ka. Unyaga. Ugma. Manam kay tuhugon na ka. Tangkugoon pag Ay, katawa sa ano kayo. No, tanaw na nasa luyo ni mo. Dinaro mo, pag dinaro mo ko baga. Cebu pa bitaw katawa og. Ay, musika tawa lang eh kaysa yung katong action yung action ni Moran. Hindi lang sa baba. Wari ra kag sinamo. Roo. Kuan ka. Bale, kasi kasi sigarilyo, hindi sigarilyo dok. Sunog gani ka na. Layo na layo ra. Dito ka. Hawa bante. How daw? Asa taw taw. Musinyas ko ana. Si musinyas. Hawa bante. Sig bata yun eh. Buwang. Oh, dong, hasa dong. Dong. Una ka mo siya. Age! Ah! Kung pamation gini mo. Ha? Tinudon ko pag parang ang oh! Oh! Sige, sige. Yak. Garantiya. Na na na. Sige, gana ba ng tiil mo? Kanang kamot. Sige. Kado ka naman dahil. Sige. Sige. Ak. Ora kato. Sige. Sige. One. Sus, mga buanga mo rungan. Ayun ang mga buanga. Wa ka kabalo mga. Ay, Ay mo. Ah, Pagkatawa na ikaw mo. paggali mo ay sig kataw mo eh. Sige, sige. Yan, isugay ko lagi. Musi naman ako. Impasay sa kamudlagan, impasay sa dalagan bong. Sige. Ah, Ang ending ani squared mo kasi mo sa akong lips. Ako, oh, ako. Wala manggot. Ako na po. Sige, sige. Busa kami. Sa tuwid na madaan. Daga. Tara bay kay gigda. Sige, awa sa dumoy. Sige, sige. Pabugto ni Santo. Di na, di mo po siya magpabugat kayo. Sige, sige. Ayaw ka nag-agi. Peace. Ti, sinukyo, sige pakak. Ha? Kana ka wag pa anak ani. Ikaw musong ko ato inalong ko. Uy, wa ko gaingon ana moy. Boy, pag inani mo ha. Ako pa ko ano ni mo hilom. Tayo na excitement bang Recorded oh. No. No. Kapit ko slide. Uy, kita ka. Sige, sige. Napit ko slide. Sige, sige. Namatay. Sige, sige.